Karaan no? Kasing na nutrition ba? Ay, darao. Ano? Dikoy. Sangon. Tungog ka. Miski ganahan kay kuan kay butang ko lang sa baga. Kay kanay di na pagbutang sa baga ni kay awas na eh. Pagbigi kay. May kopya na to. Sounding sige lang. Kay sunod ako minyo padalan tagag sa kadram nga gasolina. Oo. Ana. Kira. Isa ay bayaran. Bayaran na kay. Oy, labay, labay. Oy, ano na, na-video oh. Makita yun, naibirin siya. Naibirin siya. Kawatag biyabas. Kawatag biyabas. Oy, dira naman ang gidbang na nagkasipit niyo. Salamat kayo sa daghan na biyabas ay. Dili mga on. Lami, lami. Basta kay lata na kay sulod ganun. Ano na ulul-ulul. Kaon, isa ko. Hindi wala ko magana dito ba? Duya dito. Gimok ako lang. Dari mo nilalim minyo. Sunduga brad, sunduga ilingin na ila brad. Lah duha lagi. Nindot no. Mga pwede. Yang na mga pwede ba? Nga. Marang baboy gapo. Naong Gigi. Mira. Mira, friend. Oh, tingin na ba? Mira na. Dili ka rin mapalikod na ba? Di maligilan ko dito ba? Nagawa sa mantika. Mantika, gilo.